Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Hala, kagool ko daan na. Lagi sis? Luuya laging Kuya Piping? Unya, niunsa naman si Father. Aw, nisabot ra mo siya nga wa makakuyog si Kuya Piping niya sa pagsuroy sa Blessed Sacrament. Pero wa ba kumusulti niya sis? Nga paundangon na siya ninang milagring. Unya, di lang nato sultihan si Father. Oh, di lang una. Maghuwat lang ta nga sila good ang musulti ni Father. Pero ngano man ka, bro? Ngano pa undawan man ninang milagring si Kuya Piping? Ay, wa mo day tuod ni kahibaw si Lita sa tinuod. Naa kay idea? Wa sa ligi? Wa? Sige lang. Maghuwat na lang taon sa isunod nga mahitabo, ha? Mausab ra tingali ang desisyon ni nang milagring. Taon-taon ako makakita nila. Labi na ni Doy Piping. Sugat itong ni Anis ng milagring, wala siya mabalik. Okay na baka sila sa Doy Piping? Nasitol na baka sila? Unsa ka kung ako silang duawan? Adon ako sila. Bayabas gring ako na nang yugasan. Vitamin C na. Nganong hatag-hatag man ka, ana? Katag-hatag lang. Gring, mangumusta lang ko ba? Bahin na tong imong gisulti nga paundangon na yukon ni mos pagka sa Kristan. Pananglit mahuman na ning crisis. Dili na tumausab, Ping. Pananglit mamatay tagkalit karon gring. Makasud ka tas langit. Oh. Unsay tanaw nimo? Huh? Gisiguro na to ni San Pedro nako. Nga makasud kos langit human masettle ang imong atraso nako, Ping. Ngano nasitol di ay? Oh. Kasabot kag sitol, gring. Uy, kasabot sa doy. Kahilas ra di mo, Biyon sa man ang sitol. Basta. Unsay basta? Di mo na pwede og basta. Basta kay basta. Oh. Niya. Bayo! Ang milagring! Doy Piping! Si Pader. Hi, Padre. Mayong adlaw nang! Kumusta na si Doy Piping nang? Padre. Ay na, dili makabarog. Ha? Uy, nga naman. Girayoma. Pasensya na, Dre, ha? Dili gud makaatubang ni Piping kay paglisod man gid sa barog tungod sa rayoma. Niyabag naman is milagre. Mura naman natabunan, natubuan ng sungay. Ing na lang si Doy Piping nang nga get Wilson. Sige, Dre. Salamat. Ay, God bless you, Dre. Wala na gani makadimaos milagre. Lain nagtuyok ang utok ini. Sige nang. Nalipay ko si magisulti nga okay na mo. Mayo na dayon na si Doy Piping. Oy. I-apil sa imong pag-ampo, Padre, ha? Sure nang. Sige, arin ako. Sige, Dre. God bless you. Bye-bye, Dre. Paano sa Pader? Masuod na rin si milagre. Mangandam na ko. Masuod na rin. Milagre! Oy, naon sa kaping. Gipaatubang mangguna ni mo nako ang krusipiho. Ngano ka? Di na mong na ikaw. Di na ikaw, Gring. Mura ka nagsudlan og daotang espiritu. Unsa? Unsay pagtuo ni mo nako, panuway? Dili ikaw ang panuway, pero nasudlan kag panuway. Uy, simba ko, uy. Ay, buringog bang kapiping.
magsimba ko intahon palayo sa pito ka laod. Ay, Ginoo ko, Santa Maria, San Miguel, Arkanghel, panalipdi kami sa mga dautan. Jesus, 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 Santa Maria, Senyor San Jose, tanang mga anghel ug mga santo sa langit, panalipdi kami. Buringog magkapiping. Nahadlok ra ba ko ha? Bakwi ato ping, bakwi ato. Sangpit malagi ka Ginoo. Nang-ang. Unya nganong magpalayo naman ta sa simbahan. Ay, ikaw ra oy, ako magpadayon ko. Mao ba? Mupadayon ka sa imong mga kapunungan? Unya magsige kag pamakak kung dunay mangutana nimo bahin ako. Nagtuo kang malipay ang ginawa na gring. Paminaw na ako. Di na ni mahuman ang krisis nga giatubang karon sa kalibutan tungod sa mga parehas nimo gring. Ikaw ra ba gigingon? Nga basin nahitabo ni mga butanga karon kay aron makakita ang tao unsa siya kadili angay sa Ginoo. O nga panahon nga mag-usab ta. Nga magbinutan na ta. Sige, sige, sige. Sige, erase. Erase na to tanan akong gisulti ping. Dili na ti ka paundangon. Dili na ti ka palikayon pa ni Padre. Pero maayo nang mahibaw kapiping. Sakit nis akong buot. Sakit kaayo nis akong buot. Bala nag-ingon nato yang gisulti. Ang importante nga gibakwi na niya ang yang executive order. Asulas executive order eh. Mura sa biyag presidente manulti niya ako asawa. Ikaw, kumusta naman ka diya? Murag sipa man kayo na imong katawa diya nga murag armalayat ka sa gunson. Sa way problema, gisugot na kang lida. Oh, gisugot na tingali kang lidaw na. Lugawa, gini mo kuya eh. Wa po eh. Lagi. Pero sige, mag-chat. Usahay, video call. Mana lang, makalipay. Si Pader, kumusta? Sige kag-assist niya. Puli-puli man may. Karon og ugma, dili ako schedule. Sunod ugma, ako nasad. Ping! Oh, hala. Gitawag na ka kuya. Oh, sige, sige. Babay na lang, babay. Bye kuya, bye-bye. Lugawag yung kuya eh. Uyab na ba ko naming lida? Sana oil. Di man makontak si Lida. Wa man mag-online. Bisan ordinary nga tawag, di man available. Ay, FB na lang ko eh. FB. Okay. Uy. Unsam ni? Uy. Sure ni? Mutaas ko no ang ilong gamit lang ang 1 peso coin. Sure, uy. Baby. Tanaw na ko ang video. Churay! Itaas to diyang ilong, oh. Gisudlan og tagpiso ang lungag sa ilong. Chuyay! Chuyay! Mangita kog 2 ka piso, bi. Oh no! Di ko makatuoy nila. Mitaas to na akong ilong, oh. Di gwapo kong samot. Oh, bi. Mag-selfie ko, bi. Selfie. Dayon, manaog ko. Makurat yun silang mama, inig kakita na ko.
Adto na ko, Ping. Kung naiisda nga matuwa pagpalit ha, aron magtuwa ta. Sa gulaw kamong kay og bati. Sige, sige. Arin ako. Ay, salamat taon, praise the Lord. Abigin ako din na makig yung anis milagrin. Abigin ako mahimo na gito siyang kontrabida. May gani, dili di ay. Okay, mga manukis, mga baboyes. Pakas na, pakas! Come on! Come on! Uy. Unay nanawag. Kariyat lang mga manukis o mga baboyes, ha? Ako sa nin tubagon. Lagi ay. What? Tubagon na lagi tika. Uy, si Lulong din eh. Siya magyapon eh. Ay, gisugot na tingalin ni Lida eh. Hello? Kuya! Oh, Nakaisa mo sa messenger ha? Tanawa? unsa man? Basta! Sige, bye-bye na. Uy, maura to? Unsa man kayang i-sales messenger? Chin liter? Kanang i-forward sa 25 katao nga including me? Oh, na. Uy. Niga. Unsa man ni tinuod ni? Or up ni? Uy, kuyaw na naman bata. Wow! Kuya! Kakita ka sa kong ilong? Oy, ngagwa. Unsa man ni up ni? Iloy! Ha? Nagpataas ka sa mong ilong? Ingon na nakakadaga kwarta? Magic, kuya! Unsa magic? Paminaw, tudluan di ka, kuya, ha? Makurat yun ka ron.